Sa Cagayan de Oro, usa sa mga suspect sa pagpanuli sa jewelry shop sa SM Mall, gipusil patay sa Osame City ni adtong Miyerkules. Sigun ni Osame City Police Chief Michael Bayawan, ningon nga ang suspect nga si Jolivan Buniao, natulog ni adtong tungura sa ngit-ngit nga iskinita sa Purok Bagong Silang sa Barangay Tinago, dihang gipusil sa makadagang higayon sa gibanabanang upat ngadto sa unom ka mga wa mailing lalaki. Gidala pa si Buniao sa ospital apan gideklarang dead on arrival. Mato ni Bayawan, ila pang gitino kung unsa ang rason sa pagpatay sa biktima. Si Buniao usa sa duha ka mga nailhang sospetsado sa pagtuli sa jewelry shop sa SM Mall niadtong Hulyo 22 diin nakuha ang mukaba 12 million pesos nga kantidad sa alahas. Gawas nila, laing 13 pa ka mga sospek ang gipangita karon.